Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang ginumana ninyo. Mga igsuon sanglit kitang tanan, mga makasasala man, aron mahimo kitang andam og angayan sa pagsaulog ning santos nga misa, ato ang hinulsulan ang ato ang mga sala. Kaluyon na kita sa Dios nga magagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Dios sa kaitasan, himaya sa kaitasan. Ang iyang katawan karon nagmaya, ang Diyos ng kadayat nanaog sayo ka. Diyos ng itong mahari, Diyos mahal, magkagagahong sa tanan. Nagasiman kami, salamat kami, kayo, nagadaing kami, kayo, tungkol sa iyo, himaya. Himaya sa Diyos sa kaitasan, himaya sa kaitasan. Ang iyang katawan karon nagmaya, ang Diyos ng kadayat nanaog sayo ka. Jesu-Kristo, ugtong anak sa amahan, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, ikaw na magawag sa kalibutan, kaluhin kami. Ikaw magalingkod sa Diyos sa amahan, dawat ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang kahang sa Diyos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdo, O Jesu-Kristo.
sa Diyos Amahan. Amen. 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 Magampo kita, magkagagahom ug tunhay nga Dios, sa pagpamalandong namo sa nakahiduol nga pagkatao sa imong anak, nga nagpahiubos ug nagpakatao gikan ni Mariang Berhen, ug sa pagpuyo uban kanamo nangamuyo kami, maluyon ta siya kanamo nga imong dili takos nga mga alagad. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Malakias. Miingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ipadala ko ang akong sinugo, pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit, muadto sa iyang templo ang Ginoo nga inyong gipaabot. Ang sinugo nga inyong gipangandoy, muanhi og magsangyaw sa akong kasabutan. Apan, kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya? Kinsa may makaharong inigpadayag na niya? Sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw, ug sama sa isog nga sabon. Muanhi siya sa paghukom, sama sa magputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari, ingon sa kaputli sa plata ug bulawan. Unya maghalad sila sa Ginoo, sa husto nga matang sa mga halad. Unya ang mga halad nga dadon sa katawhan sa Huda ug sa Jerusalem, ngadto sa Ginoo, makapahimuot na kaniya, sama kaniadto. Ania ipadala ko kaninyo si Elias, ang propeta. Anus apa moabot ang adlaw sa Ginoo, ang dako ug makalilisang nga adlaw, aron pagkabig sa mga kasing-kasing sa mga amahan, ngadto sa ilang mga anak, ug sa kasing-kasing sa mga anak, ngadto sa mga ginikanan. Tingali unya moabot ako, ug mohampak, ug kamatayon sa yuta. Ang pulong sa Ginoo. Ihangad ang inyong mga ulo ug tan-aw, kayang inyong kaluwasan haduol na. Ipakita kanako, Ginoo, ang imong mga paagi, o tudloi ako sa imong mga agianan. Agaka ko diha sa imong kamaturan, o tudloi ako. Kay ikaw ang Diyos nga akong manluluwas. Maayog matarong ang Ginoo, sa ingon ini nagapakita siya ngadto
sa makasasala sa agianan. Nagatultol siya sa mapaubsanon ngadto sa katarong. Nagatodlo siya sa mapaubsanon sa iyang agianan. Dalan sa Ginoo mayog makanonayong alang kanila nga nagabantay sa iyang kasabutan ug sa iyang kasuguan. Makikhigalang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya ug ang iyang kasabutan aron pagtudlo kanila. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na, ug nanganak siyag lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente nga maayo gayod ang Ginoo kaniya, ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na kasimana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonya sa pagtuli. Ila na untang hinganlan siyag Zacarias ang ngalan sa iyang amahan. Apan miingon ang iyang inahan, ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente nga nagdala ni anang ngalana. O niya misinyas sila sa iyang amahan aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias og misulat, Juan ang iyang ngalan. Og nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias og gidahig niya ang Dios. Nangahadlok ang mga silingan og mikaylap sa tanang kabungturan sa Hudiya ang balita mahitungod ni ining mga butanga. Na malandong ang tanan nga nakabati ni ini og nangutana, unsa kaha
ang kaugmao nining bataa. Kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo naguban kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makadiyot, maayong buntag kaninyong tanan. Kinsay wala pagyoy absent. Kana nakakumplito na ba? Arang-arang, ubay-ubay gyud. Salamat sa Dios. Kinsa say walay absent. Sukad sa first Sunday sa January hangtod ni adtong ning aging Domingo. Pitsa 21. Arang-arang, wa ta masiruhi. Gamay ra no? Karon ikapila na rong adlaw? Ha? Na inang ingon nga na say nagagawa karon adlaw Miyerkules kuno Martes pa man, no? Gilang at least si Magdal kompleto gyapon ron yan, no? Ikawalo na, no? Ugma ika na po nagyud gikulbaan na si Don Toto. So mao na mga igsuon karon ikawalo na nga adlaw. Unya ang atong ebanghelyo nagsaysay unsay gisgutan sa atong ebanghelyo? Ang pagkatao ni Juan. Niadtong ning aging mga adlaw ilabi na sa atong pitsa 19 ang ebanghelyo naghisgot unsa may gihisgutan? Ha? 19 ha? 19 atong pitsa 19 ikatulong adlaw sa misa de Gallo. Ha? Naghisgot kabahin kang Isabel. Unya ang pagpanamko ni Isabel ang unang gipahibalo dili si Isabel kundili si Zacarias. Ug unya dunay tungod kay si Zacarias may pagasigurista magamay ning ingon masiyag unsa man gyud ilhanan nako nga tinuod ni imong balita. Lahi sa pangutana ni Maria, no? Kang Maria ning ingon man siya unsaon man pagkahimo ni ini. Pero kang Zacarias murag nagduha-duha siya gamay. Ning ingon man siya unsa may ilhanan nga tinuod or may tabo yun ni ang imong gisulti. Ugo niya, giignan siya sa anghel. Kay wala ka man mo tuo nga matuman gayod ang akong gisulti nimo. Aw, bantay ka, maamang ka. Pero temporaryo lamang ang imong pagkaamang. Hangtod ang imong pagkaamang, hangtod nga matuman na gayod ang tanan nga akong gisulti kanimo. Ug mauna nga sa atong ebanghelyo ron nga diin naghisgot kabahin sa pagkatao ni Juan ug unya sa diha nga ang niabot na ang adlaw sa giingon pa seremonya sa pagtuli o mao ni paghingala nila pagbunyag. Nganla na unta si Juan ug Zacarias. Nganuman mingon mo nga tingali ang tubag din ninyo nga ganahan sila nga i-junior. Pero ang ning reklamo ang inandili Juan yang ngalan, niya mingon, apan wala man mo'y paryente nga nagdala ni anang ngalana. Kaya mga Hudiyo, kung naagani bata nga na tao, ganahan gyud sila nga ang ngalan ana, naagyud nga ngalan po murabag sa sunod nga una nila nga henerasyon, kana bang ilag yung naagyud sila pero nga ngalan ba sa uyuan o rapuhan, naagyud nga inana kung sa ato patingaling panahon ron sa mga karaan murag almanaki. Almanaki po nila ba? Mo na version sa atong panahon almanaki. Karon lahi naman sa atong panahon ron unsa na may nauso. Ha? Kanang sumpay ang parents, no? Na ako'y nakitaan nga ang drugstore ba Kuyo kay Gans drugstore kay kombinasyon kuno to sa ilang magtiayon sad.
Angan sa asawa Eleanor. Ang bana angalan Galileo. Monangan sa ilahang drugstore, illegal drugstore. Kay gikumbahin, pagkapaitong drugstore, more to drugstore nga illegal drugstore. Kay kumbahin man, no? Naiusahay, ngan, isang, kung asa sa nagtrabaho, nga, kisingalan ng bataa, ingon po ang kuan in taon nga, Hyundai, Padre. Nga naman, pagkatawag ni Padre mo, okay, pagdawat na ko sa, dito sa Hyundai nga sakyanan. Hyundai, oy. Kaway klaro. Kini, Toyota, Father. Nga naman, ang akong bana, Padre, manager sa Toyota. Ingon pong pari, unsa may akong ibunyag, ani, diesel or gasolina? Kabahos pong pari. Pero mo na mga igsoon, pero importante ba yung giningalan? Kay ang ngalan, mo ni nga ngalan sa iyang pagka-Kristyanos, o kini pong ngalan, maghatag po ni siya, o kanabang identification sa usa gayud katao, kung kinsa siya. Mo ng mga ginikanan, ayaw intawon mo anang kunbahin ng intawon, ha? Kay lisod man kaayo, ikumbahin ang uban pod, karon ipangalag mga artista. Niya, nauso ang kanang Korean mga artista. Ang ngalan kay mga lisura, panglitok lagi, usahay ko, sige kong ingon nga, ibutang ng ngalan, di bisa atubangan, kay di ma-memorize, kay pirting taasa, ngahan pa o ka ng mga Korean. No, niya, bisa gaan na ang bata, bang, siga kay mata sa bata. No, pero at least Korean o ngalan, pero bintaha na lang. Pero mo na mga ikson, importante gayud ang ngalan. Ug unya niinig sa pagkatao ni Juan, nindot kaayo ang ebanghelyo towards the end. Unsa may gisulti niining katapusan na gyud nga duol na sa last part sa ebanghelyo. Unsa may gihisgutan? Unsay pangutana? Unsa kahay kaugmaon niining bataa? Kay tataw kaayo nga ang gahum sa Dios naa nagauban kaniya. Kini tingaling nga maong pangutana mga igsuon. Mausag ka ni ang atong ipangutana sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Unsa kahay kaugmaon sa ato ang pamilya? Unsa kahay kaugmaon sa atong simbahan? Unsa kahay kaugmaon sa atong katilingban? Kay tataw man sa gyud kaayo nga ang gugma o gahum sa Dios anaa nagauban kanato. Kuyog kanunay kanato. Atong timan-an nga ang Dios kuyog gayud sa ato ang panaw. Maubitaw nga naakoy naikanta nga kaluoy sa Dios, dili yun ko ganahan. Kay dili man ko ganahan, wala sa ko kibalo unsa ning title ing kantaha. Pero dunay lyrics, part sa mong kanta, nga dili ko kaayo ganahan. Kay ning ingon man ang maong kanta, from a distance, God is watching us. Nganong dili man ko ganahan niya nang maong part sa kanta tungod kay ang Dios wala gyud magtan-aw lang kanato from a distance. Gani mga igsuon, ang Dios anaaman sulod sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Ang Dios anaaman nagpahiluna sa matag usak kanato. Dili ba kita templo man sa Dios? Pero makaingon sad ta ngano kaha nga bisan ang matag usak kanato templo sa Dios. Bisan ang Dios anaa sa matag usak kanato, pero makapangutana ta nganong ang mga panghitabo sa atong katilingban daw wala may Dios nga mao'y naghari. Kini usab tungod
kay dili man ta gusto nga ang Dios maoy mugiya kanato God. Imbis matuman ang iyang pagbuot sa matag usa kanato, ang atoa man matuman ang akong pagbuot. Mo nang mga jitag amahan namo, kana bitawng dili ta mamalandong niya kay bisang nasayod ta nga dili mo ni maoy gusto sa Dios pero mao gyud atong gibuhat. Tingali no atong usbon ang the Lord's Prayer. Moingon na lang ta, matuman ang imong pagbuot dinhi sa langit, ako po dinhi sa yuta. Musumpay lang kuya, musumpay, mag-iyahay lang ta. Nga naman, kay dili man ta gusto God nga ang Ginoo mo'y mugiya nato. Unsa may kaugmaon sa ato ang katilingban. Unsa may kaugmaon sa atong simbahan. Unsay kaugmaon sa ato ang pamilya. Ilabi na mga igsuon, niining sa atong pagpanaw, pagpangandam, alang sa atong pagsaulog sa una, ika 2000 na katuig sa kasumaran sa atong kaluwasan. Sa pagpakamatay sa atong Ginoong Hesukristo didto sa cross. O sa atong archdiocese, magsaulog ta sa centenaryo na usab padulong na ay mga dagkong kasaulugan. Makapangutana ta, unsa kay kaugmaon. Pagkanindot unta mga igsuon, sa atong pagpangutana, unsa kay kaugmaon sa ato ang pamilya, katilingban ug simbahan. Pagkanindot unta nga ang ato sang pangutana, unsay akong matampo ni ining pangandoy nako nga nindot nga kaugmaon, nindot nga umaabot. Dili ta maguna-huna nga mangutana unsay ilang mabuhat, kundili mangutana kita unsay atong mabuhat. Kay kitang tanan na amangyoy mabuhat unta. Kitang tanan dun naman tay ikatampo unta sa kausaban diha sa ato ang katilingban, diha sa ato ang pamilya, diha sa ato ang simbahan. O hinumduman lang nato sa kanunay nga ang kausaban ana gyud nato sugdan sa ato ang pamilya. Ug mao na nga diha sa pamilya unta pagkanindot unta mga igsuon nga anaa gyud pagpakabana sa usag-usa ug dili gyud i-tolerate kun unaay mga sayop nga mahitabo o ginabuhat sa membro sa pamilya, katilingban ug simbahan. Kay tingali gyud usahay bitaw dihay magkumari nagkaabot og miingon dayon usa ka kumari, "Mare, kumusta?" Siya, "Ay ani amare, asinso gyud gamay." "O kumusta naman to si kanang kuan, si Fortunata?" Siya, "Ay si Fortunata mare, doktora na jud." "Amo ba Mariksus?" Unya si Pedro. Siya, "Ay si Pedro mare, abogado na jud." Katoy mong anak nga may pagka huyang og gamay. Nya bati sa naong. Isa ay pari na jud. Uy, kadi malas no. Kanang di malas. Pero may niingon dayon siya unya katapusan. Daghang kay pangutana katapusan. Unya kato si Junior. Siya ay si Junior mare tulisan na jud. Uy, giignan, uy, Mari, padakop na Mari. Uy, kay, imong mga anak nindot kayo siya rin nalahi. Siya, ayaw pag-ingon anak Mari. Nga nung di man mo ipadakop siya. Kay balukan nilang tanan, si Junior, ay dako kay kinatagan ako. Nga naman, usahay, bisag nasayod ta nga dili husto ang gibuhat, pero dunalay may kaingon tang nindot nga mahatag nato, okay ra ta. Mao na nga, pagkanindot unta nga mo badlong. Sama gud pananglitan kanang mayon ta nga problema sa ato ang korupsyon. Timan involved tantanan ni ana. Involved. Nga naman, kanang ganahan ta nga madali na atay tuyo nga ganahan tang madali, di ba? Muagi man ta og kanang unsa may gitawag? Ha?
Muagi og ako ang mga kutang hunahuna, muagi gyud ta sa hustong agianan, pero iha fixer mo na akong ginahuna sad. Di ba? Ngano man, gusto man tagdali good. Yan na paginindot kay nga pangutana, inig eleksyon. Kinsa may usahayan, dili noon tanan, pero ubay-ubay, murag magbidding. Kinsay dakog hatag. Mao nang ayaw kay mo kumpiyansa anang kusog mo hatag. Kaysa maayo kay ni siya muhatag, pero pag kanindot unta ano, maayo kay ni siya kay nindot og programa. No? Hapit na rabasad. Sumuna nga, importante dahil kausaban, magsugod sa atong kaugalingon, kitay mo decide. Usahay mo yung tanga, ay di lang tamo butaran na niya kay kabantay mo, usay subo nga pamalandungon, nga makaingon ta, kinisiya o, maayo kay iting tao. Maayo unta kinisiya, pero di ni mo daog kay way kwarta. Nga naman, nakadungog mo sa kanta nga kana bang Lord patawad? Familiar mo na, no? Lord patawad. Nya usay ta, moingon ta, kining kantaha murag ang gibirahan kanang mga politicians. Pero wa mo kabantay nga ang gibirahan anak kita. Nga naman, di ba na may part sa kanta nga kana bang musimba lang kung nindot og sinina, di ba? Pero naagi part ana nga kana gyung giingon ba nga kanang inig ka ang mga eleksyon nga naa tanan kanang mo mudaog ang kadtong naay daghan unya napoy part na gihimuan sa nag-version sa kanang binisaya pod nga murag related gamay kana bang dili tanang gwapo pari, di ba? Mamo nang kanta ha? Aw, unsa din ang kanta di ay? Dili tanang ang kanang dili tanang bali-bali rang kanta ba? Kana ba ya naipart na dili tan, di ba? Naipoy part na sa kanta nga dili tanang politiko kurap, dili tanang kurap politiko, apa nanikas kay ngano man di man sa ninyo butaran kung dili mo hatag. Di ba? Pero mo na mga igsoon, ang kausaban ana natusugdan sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon ug diha gyud sad sa pamilya. Muna nga mo decide ta. Naa ang Dios. Muingon tingali ta, mura magway Ginoo padre, naa, pero dili siya kalihok ngano man kay wa man nato siya tagi ug kay gayunan nga mudumala sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Dili usa ka istorya nga tingali nakadungog na sad mo ni ini. Dili usa ka istorya nga kana kunong bata nagsakay og bus gikan sa Mantalungon. Pili mo unsa nga bus ilang sakyan. Kamoy decide unsa nga bus. Ilkim lang, Ilkim. Para way mahay. Nga man. Iljusor o Kim-Kim. Ilkim. Di ba? Ayo, para way mahay ba? So, sakay. Sus, pag-abot niya sa kanang makaagi in tawag sa timbahan ang bata, mangurus man. Kanang makita sa timbahan, mangurus. Pirmiro niyang naagian, asaman. Kawayan. Ngurus na yung bata. Pag-abot na po niya, asaman. Talaga. Nguros na po siya. Sus, pag-abot na sa may lungsod. Katong bata, di mo tuod yung Ginoo. Pag-abot na niya sa lungsod sa Argao, naamay ning sakay, ahintig sabon. Daghang kayong sabon da, nagsangkiigod. Di masad mo tuog Ginoo, ning tupad man sa bata. Muna nga pagpanaw nila, pag-abot nila sa Sibunga, nanguros ang bata. Ingon nito nga hintig sabon, anong nanguros man kadong? Siya, naamay church. Siya, ganong naamay, nguros man kaysa, naamay si God. Siya, wak may Ginoo. Ingos ang bata, naaman sir. So, pag isa ay napanguros, kaya may Ginoo siya, naalagi sir, naglali sila. So, pagpahana na gud, ato lang padalion, abot sila naga. Nguros naman sang bata. Ingsa, ay lagi panguros, kaya may Ginoo. Pag abot nila sa may Minglanilla, naabit ay nagsumbagay. Ingon din itong ahintig sa bunay, tanawa o. Kung naapay Ginoo, way magsumbagay. Ang bata, 1 taong katingog pa eh. Pag abot naglipata, ang bata nanguros maghihapon. Ay lagi panguros kay way Ginoo. Sus, pag abot na po nila sa unahan, na naman po yung nagdinong gabay.
Sus ingon na pud ang ahintig sabon tan-awa. Kung naapay Ginoo, way mag dinunggabay. Ang bata wa na gitaw magtingog. Pag abot na gyud nila sa kinina gyud unahan na gyud, dul-dul lang sa South Bus dahil nang kana sa mambaling na naamay nagginukdanay. Kawatan nangawat, ala ginukdanay pa kayo, aligri kayo. Ingon sa tan-awa. Kung naapay Ginoo, way mangawat. Ang bata wa na gitaw katingog. Luoy kayo. Doon na sila South Bus, diha po'y daghang kay mga bata. Nagduwa, kilit sa kalsada, perting mga hugawag sinina. Ning ingon pod ang bata, Sir, naabay sabon? Nagkapangutana ang bata ang tawag. Kita mo siya daghang kay hugaw kay mga bata, hugaw kay sinina, gaduwa, daplins dansa. Sir, naabay sabon? Ingon dahil itong ahintig sabon, iyang giukban iyang bahag, perting naghanang sabon. Kalidadis lang. Ingon sad ang bata, kung naapay sabon, sir, walay untay hugaw nga sinina. Nakabawas ang bata, oy. Og miingon dahil ang hintig sabon, naay sabon, pero naihugaw nga sinina, kay wala nila gamita ang akong baligya nga sabon. Niingon sang bata, tinuod, sir, no? Pero, sir, naasay Ginoo, sir? Pero naay nag-away, nagsumbagay, nagdinunggabay, kay naasay, naapoy kanang nangawat, dili tungod kay walay Ginoo, naay Ginoo, pero wala nila gamita ang gitudlo sa Ginoo. End of the story. Nganong ako maning gi-share mga igsuon, usahay ba, naay mga panghitabo, tingali mga makalilisang nga mga panghitabo, mga usay nga mawagtangan tagpaglaw makaingunta, naabay jud kay Ginoo, naay Ginoo, pero wala lang nato gamita ang iyang mga pagtulunan, wala lang nato nasayod ta sa iyang mga pagtulunan, nasayod ta sa mga kasuguan sa Ginoo, pero wala lang nato gi-apply diha sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon, kay dili sa ganahan nga mo apply, kay ang pag-apply niini sa iyang mga pagtulunan nagkinahanglan man og pagsakripisyo, nagkinahanglan man og pagpugong sa kaugalingon, nanginahanglan man og pagdili sa kaugalingon, aron ang kabubuton sa Dios maoy maghari diha sa atoang kinabuhi. Niadtong pitsa 15 ni hatod ta sa atoang second wave sa atoang paghatag og mga donasyon sa mga nabiktima ni Tino dito sa Balamban. Human gyud og hatag na nag-istoryahanay mi sa pari ngadto kay paisano sa nako taga Toledo, istorya mi. Dihay usa ka higayon nga nagmisa siya, pungpa niya kanang magmisa tag patay pais no, kanang regular kana magsubo ta, pero atog yung nagmisa ko nga nagbiktima sa kuan kanibang bagyo, ang Balamban ikatulo sa daghan nga namatay nga mga maingon casualties. Ug unya human gyud niya misa, pungpa niya nakahilak gyud kuno siya. Nung mahilak sa pari padre, tao rasad mi oy. No? Nakahilak sad siya. Mao na nga human gyud kuno misa, iyang giduol ang katong tagtungod nga tulo ro pat bato ka membro namatay. Iyang giduol og iyang giignan niining mga nahitabo ba sa ato ang katilingban, niining nahitabo sa imong pamilya. Mutuo pa ba mo Ginoo? Siya kiniingong siya, mutuo pa ba mo Ginoo sa panghitabo ni inyong pamilya? Pungpa niya, nakaingon siya. Grabe, nakaingon siya, mas lawom pagtuo tingali ng maong pamilya, kaning ingon ko no, Father, bisang iniining nahitabo padre, mutuo gyapon mi padre oy, nga naagyoy Ginoo. Naalang tingali mensahe ang Ginoo para kanamo o para kanato. Ug ning lakaw siya, pungpa niya, ning lakaw siya,
nga nagtulo gid ang luha pod. Nganuman kinaagyoy Ginoo. Nga usahay lang mga igsuon, ato lang ma-set aside ang Ginoo manggod. Kay dili man ang atong gusto, dili man ang gusto nato nga mapasibo sa kabubuton sa Dios. Naay Ginoo. Gani siya man ang Emmanuel nga nagpasabot ang Ginoo uban kanato. Pakuyugon ginato ang Ginoo. Kung kinahanglan nga naatay usbon sa atong kaugalingon, aron lang ang Dios makahari, maningkamot ta nga atong usbon. Kung gusto ta nga ang Ginoo gayod mupatigbabaw ang iyang presensya, masinati gayod nato diha sa pamilya, diha sa katilingban, andam sa tata nga mubag-o sa atong tagsatag sa kakaugalingon. Dili ang atong pagbuot mao'y matuman, kundili ang iyang pagbuot. Kaysa ako nang giingon ni adtong ning agi nga mga adlaw, ning ingon ko, di ba? Ang Ginoo mao'y nagbuhat kanato. Mas labaw siya nga nasayod unsay makaayo kanato. Kung ikaw anak gibadlong ka sa imong inahan, paminaw. Kay labing siguro gibuhat na niya, gibadlong kaniya, dili tungod kay naglagot siya nimo, kun dili tungod kay nahigugma siya nimo. Kung ikaw anak suguon ka sa imong inahan, buhata tumana. Kay gisugo kaniya, dili tungod kay gidaog-daog kaniya, kundili gusto ang imong ginikanan nga mutudlo nimo. Kay usahay sakit bitaw nga pamalandungon, ilabinag makakita ko og kana bang mga ginikanan nga puwerte gid in taong kayod sa ilaha aron maka-provide sa anak nga nag-eskwela sa syudad. Pero inig-abot ngadto sa syudad ang anak sosyal kayo kinabuhi. Di pa mo inom kundili Starbucks. No? Unya, ang inahan in taon, pinaigra in taong bugas. Kaya nga naman, aron lang makapadala sa iyang anak. Makapangutana ta, naa ba kay Ginoo, no? Pero naa gyud Ginoo. Mo ng mga anak, tanawa po din yung mga ginikanan. Tanawa po ang sakripisyo sa iyong ginikanan. Kay usahay, sosyal kayo, pero wa na mao. No? Mo na nga, maningkamot nga naman, manindot kay mga igsuon nga ang imong ginikanan, ang matag membro makapasinati nga ang Dios naa nimo, ikaw sad paningkamot nga ang makapasinati ka ba nga ang Dios naasad niya, naasad nako. Aron dunay kabaguan, dunay kausaban nga mahitabo diha sa atong katilingban. Tinuod mga igsuon, dili ni sayon. Ang kausaban dili mahitabo overnight. Ang kausaban is a process. Pag kanindot unta mga igsuon, nga mo, kanang process man siya, it is a lifelong process. Pag kanindot unta, nga musubay ta sa maong proseso, tinabangan sa grasya o gugma sa Dios. Amen. Palihog kog pukaw sa iyong tupad, kay nagsige nagpanghuyab o manindog tang tanan. Ato karong baghuon ang ato ang pagtuo tanan, nagatuo ako sa Dios Amahan, magagagahom sa tanan. Okay, Kristo yung anak na bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. O Dios, ang imong bugtong anak, gitagna sa mga propeta, aron ang tanang katawhan, andam diha sa iyang pag-abot, isip manluluwas, ug maghuhupay sa tanan nga anaa sa kangitngitan. Kanimo nagtuaw kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa Leo
sa atong obispo Alberto ug sa tanang nangalagad sa simbahan nga sa kanunay ilang ipadala ipakita si Kristo pinaagi sa ilang pagpangalagad. Magampo kita sa pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga nangalagad sa katungdanang publiko, nga si Kristo maghatag kanilag kalumo sa kasing-kasing, alang sa mga linupigan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga igsuon nga naganto sa sakit, ug kamingaw nga pinaagi sa gugma, ug pagpakabana sa uban, magampo kita sa kahupayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, nga mabayo na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga kaigsuonan nga nangamatay, nga si Kristo magdala nila sa kalipayng dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, tungod sa imong gugma kanamo, gihatagan mo kami sa imong anak, ug himua nga sa among paghandom matag tuig sa iyang pag-anhi, mutubo kami kanunay sa grasya ug kaalam. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. O Ginoo, kining halad nga maoy kahingpitan sa among pagsimba sa Dios, makapuypoy unta kanimo aron sa ulugon namo sa putli nga kasing-kasing ang sinugdan mga adlaw sa among manunubos, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo baanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunay magagagahom sa tanan, angay umatarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna nang sa mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nanggandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop o pagdaig. Ug busawan sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Kagahuman, Ginoong Diyos sa kagahuman, Ginoong Diyos sa kagahuman, Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit tugyuta sa imong himayan himaya. Usana sa kahingasan.
Santos gid ikaw o Ginoo, hang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo amo ang Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya sa pan. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa Diyos o pagkabanaw mo, namunatarong ang kagawasan. Ikaw ang natubos sa kalimutan. Ikaw ang natubos sa kalimutan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga naha kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namong
nga naka sa mga langit. Pagdaydo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Ayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami malaumon pagbalik ni Hesus Kristo, amo ang manunubos. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay, panagdait manaa kaninyo. Peace be with you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa ato ang Ginoo. Lamang o O Ginoo,
Human kami mga busog sa langit ng gasa, ihatag ang imong kalinaw. Aron samtang nagsiga ang among mga suga sa pagtuo, maandam kami sa pagsugat sa imong umaabot nga hinigugma o yamot nga anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Magampo kita. Langit no mga mahal, nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong paghatag kanamo kang Kristo nga amo ang manunubos. Gibendisyonan niya ang mga kabataan nga miduol kaniya. Dawata og bendisyon kini mga kabataan nga niya karon sa mga tubangan. Panalipdi sila batok sa mga dautan sa katalagman ug sa sakit. Aron sa kanunay magadaig sila kanimo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa tibuok ninyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dado nato ang gugmag kalinaw ni Kristo.